Banas akong kapit! Da! Banto na di ay! Mayroon nimo! Dihara ka! Ayan ang naog! Kay kung naog gani ka, ako yung putol sa imuang hinataw! Gago ka ha? Mao na! Di natin kagari ko musulti kay mahadlok ko nimo! Di na ko manawag kay bisig maputol ikong ginatao! Dili na ko! Be! Naog na yung taon niya, be! Naog mga anak ko, binuya! Be! Di ka maluwis ako, be? Naog na yung taon niya, be, oy! Saan lang ni mo mga anak, be? Hindi ko kagagalit sa eskwela! Naog na dara ba? Sabi ni mo, be? Duha na yung taon may kadaw, sigit pang ito sa imo ha. May gani, pag agin ako sa dalan, kasi mo ako mong tae. Naog ang taon grabe, oy. Pati pa yung ito mo tae ha. Panahog na yung taon dara pa. Kaya si Gigi pa, naluoy si mo, naghilak. Be, duha na yung taon kadaw, nagpangita sa imo ha, be. Pag agin ako dito sa dalan, may gani, nakakita ko tae nga itom. Akong nahinumduman nga imong tayo, perminti itom. Be! Naog ng taon dara, bebe! Kisa ko manaog, day! Kinaitao nga nagukod sa kuwa! Nahadlok ko, manaog! Sa man tawahan na imong ikahadlokan, be! Naog diha, be! Tayog kahadlok! Kitabangan ti ka! Atuan nang ipablater! Basta di ko manaog! Kinahadlok ko! Basta! Ikaw na yung mahala ko may sinag ko anak niya kaya dire na ko mong sa asunube! Kinagoy kikahadlukan! Kinsa man gyud di ay! Kumanan na ako para magumanta! Di lagi ko manaog! Kay mahadlok ko musulti ni mo! Kung isulti ni mo! Basig masuko ka! Di ko manaog! Ha? Ako kasabot! Naog ka dira ba para magkasinap tanay ta? Kaya og di ka naog diaron! Maadto na ko sa barangay! Ako na ipablater! Kisa nang tawanan yun! Ay kung pagsaba! Nung musulti ko! Ano di ko musulti yun? Di ka musuko! Ang nagkukod sa kuwa! Ayaw, di ba? Banas akong kapit! Da! Banto na di ay! Mayroon nimo! Dihara ka! Ayan ang naog! Kaya kung naog gani ka, ako yung putol sa imuang hinataw! Gago ka ha? Mao na! Ayaw, di ba? Di natin kagari ko musulti kay mahadlok ko nimo! Di na ko manawag kay bisig maputol ikong ginatao! Dili na ko! Ayaw, di ba?